Usa ang patay, samtang tulo ang samdan dihang dungan nga nakuryentehan ang mga biktima, samtang nag-install og solar panel street lights sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Sa kuwang video ni Liam Fan, kita ang usa ka lalaking nagbuyod kilid sa kalsada o gitapukan sa mga tawo. Makita pa nga daw gina CPR sa mga tawong anaa sa palibot ang biktima. Kini ang unang panghitabo yang nakuryentehan nga naa sa upat ka mga lalaki nga nagtrabaho sa lugar. Sa laing kuhang video ni Kim Lungos, makita nga gitabang sa mga responding personahe sa Oro Rescue ang usa sa mga lalaking nakuryentehan. Samtang gitabang sab sa ubang residente ang uban pang mga biktima nga nangasamdan. Gani kita pa ang usa ka lalaki nga daw nangalapnos na ang parte sa iyang lawas tungod sa paso nga niaguman niini. Sa gihimong investigasyon sa Bulwa Police Station, nakumpirmang nakuryentehan ang mga biktima sa live wire ato sa pagtaod og solar panel street lights sa Zone 2 Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Ang insidente nahitabo pasado alas 10 sa gabi adlawng Sabado. Disgrasya nga na tapik nila ang wire no kanang main line. So mo hinungdan nga nangakuryentihan kadtong mga empleyado. Matod sa PNP, daling gidala ang mga biktima sa ospital. Apan nakabsan siyang kinabuhi ang 32 anyos nga lalaking biktima. Katong hinungdan yun ang katong live wire. So siguro sa ilang ilang safety precaution sa trabaho wala nila ma-observe. So mo hinungdan sa maong insidente. Tungod sab sa hitabo, direyot nga naapektuhan ang linya sa kuryente sa Barangay Bulwa, sumala sa Cagayan Electronic Power and Light Company Incorporated, Consipalco. Hinoon, dali silang nagdeploy og personahe aron ma-repair ang naguba nga linya ug mabalik sa normal ang supply sa kuryente. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.